batag talong para salad. Mana tong i-salad niya guys. Salad niya talong with ginamos. Okay. Mas mayo kung may uling, sada ni siya isugba sa uling. Pero kay naman ta sa sulod. O dire nato siya gisugba. Okay? Muna ako na proseso. Hello guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Enlik Channel. Ngayon po guys, may lulutuin po tayong simpleng recipe lang. Ito yung tinatawag na salad na talong with ginamos. So ngayon, halo ko lang, magbisaya ko, magtagalog. Kaya nag-request nga magbisaya ko. Sige. So ang atong recipe karon, talong salad nga naay ginamos o naay kamatis o uban pa. Dali ra kayo. So ato ning giunag sugba ang talong para mohumok siya. Dayon gipanita nato. So mo na yung result guys. So mo na yung mga ingredients. So natay pila ka buok talong. Ato ning putulon niya. Dayon natay ginamos. So daghanon ning ginamos. Ato lang ni adjust niya. Kamatis, luya, bombay o kining sibuyas dahon. Of course natay suka nga vinegar. Pwede po suka nga tuba. So kung butangan natong sili para halang, mas okay gyapon kayo. So mura ni ang atong ingredients, simple ra kayo. Ato ra dayon ni siyang isagol. Okay guys? So sunod-sunod lang ta. Muna ni guys, atong style ni ron ato na ni siyang gumukon. Okay. Para mix na rin ito. Tanang lahos naman siya tayo. Okay. So, halo-halo na dahil ta sa atong kuan. Isunod na to ang lamas. Natay luya. Depende sa inyo kung daghanon ninyo mayo. Mahilig mong lamas. Bombay. Yan na ng dahon para sprinkle na to na siya niya. Okay. Yan. Puro tanalan ni para lami. Kamatis. Side dish na siya guys, side dish. Dayon pang appetizer ba. Oh. Ana ra gud. Dayon ang atong mo gini say gadala og ano bida. Dila na tuhot doon kadaghan ra pug kayo, okay? So, ana lang. Okay. Sabaw. Right. Suka dayon. Okay, hindi lang kayo na to sulumon. Right? Halo lang ng halo. Okay, para sa mga kababayan natin doon sa sa Luzon. Try nyo to. Madali lang gawin sa appetizer. Masarap to. Kami mga Bisaya, ito talaga yung nakasanayan namin. Side dish o appetizer. Bagoong na isda at saka yung bagoong alamang. Yan. Okay. Yan. Simple lang. So, muna ni siya. Ato na ni siyang i-plaster o butang sa butanganan. Okay. Hindi na kayo. So guys, muna ni ang atong salad nga talong with ginamos. So ngayon lalagay natin, sprinkle nato ning kuan sibuyas dahon. Makapadugang ya po ni siyang palami. Okay, padagdag sarap yan. Yan. O side dish, appetizer. Sarap. Okay. So yan na. So hinaut nga nagustuhan ninyo ang atong simple kayo nga recipe.
o ginaot nga di mo malimot o subscribe sa Simpleng Luto na Inlik channel. O lalo na sa mga bago lang po, sana po susuporta kayo at subscribe po kayo at don't forget to press the notification bell po. Thank you po. Salamat. God bless.